Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kami nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Kami Ginoo nagpasalamat nga hangtod ni ining mga taknaa. Padayon kini nga programa dinhis kahanginan nga nagasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan diha sa mga puloy-anan madala ang kahayag sa kaluwasan. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw kahayagan o kalamdagan sa balaang Espiritu Santo din ang imong pulong nga ilang ginapamatian makahatag unta kini og luna sa ilang kasing-kasing, maghatag og kahayag og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay og pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug among lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa. Magaiban usa ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Kuya John, maayong gabi sa inyo. Layo pa man tuod ang inyong oras pero duol na gyud ang pag-expire sa akong load. Mauna nga text na lang kudaan. Kanunay ming nagapaminaw sa inyo kuya. Hinaot nga kini nga programa mapanalanginan sa Ginoo nga kini magpabilin nga mabati sa kahanginan aron nga daghan pa sa mga tawo nga naa sa kangitngit nga kahatagan og kahayag ang ilang mga kalag. Salamat sa pagbasa kuya. Si Norman Deene ang inyo pod nga suki nga tigpaminawan. Okay, suki nga tigpaminawan og kuno ni wala something's missing naman ni. Okay, daghang salamat brother Norman. Okay, natay basahon. Sa gihapon sir, nagsunod mi aning inyohang programa na alay mga panahon gyud nga masango gyud mi, dili ninyo tuyo og plano nga kami masagasaan pero unsaon man ang pangutana mao man po'y nagtukbod nga masagasaan mi kay inyo mang tubagon pinaagi sa Biblia. Og unya sir, kay Biblia man ang nagsulti ni ana, dili gid ta makasupak kay gituga man sa atong makagagahom ang Biblia aron ta matudloan. Salamat sa pagbasa sir. Si Buni di ay ni ang inyo ni nga suki sa gyud pod nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Buni, no? Unya kana bang suki sa ato paabot pasabot kanunay na sama ba ining mga negosyante? Naagid sila mga suki nga kanunay gid nga magbalik-balik sa pagpamalit diha sa ilang tindahan. Una nga kamo nahimong suki na mo nalipay mi nga kanunay gid mo nga nagpaminaw nagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, patay basahon, maayong gabi ninyo diha kuya.
si Gretchen sa Kagnukot. God bless sa inyong programa o salamat sa pagbasa. Okay, Ma'am Gretchen. Pastilan kumusta man mo din haday ni Papa ni Munilo, no? Salamat, no, may gabi sa na taga Kagnukot sila Sir Jima kasi ito'y kuanday kasi ito'y ngalan sa anak ni Sir Jima, nakalimot noon ko na itong iPod mo kanta ba, no? Kumusta din ninyong tanan, no? Unya niya patay basahon kami sir maminaw mi sa inyong programa pero matod pa ni tata tahod man ni sa amahan yapon nin tata, no? Okay, matod pa ni tata kung maghisgot kuno ang tao kung siya magbalhin og relihiyon, imposible pod nga dili ang relihiyon nga isdi iyang balhinan kay makita niya ang kausaban kung mag-SDA siya. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat kayo, no? Napatay basahon ani. Okay. Kami namati ramang gyud unta wa mituyo sa pagbalhin og relihiyon. Pero kung kanunay gyud nga mamati ang tao, makahuna-huna man gyud pagbalhin og relihiyon. Mauna nga usahay magsabot-sabot mi sa akong asawa unsa kaha og atong sulayan sa pagsimba sa ilang simbahan kay naghangyo man na sila nga mobisita ta sa simbahan. Unsa kahay ikasulti sa mga tao. Okay. Mahitungod ni anang bahina dili lang sa gyud mi makasiguro kung sa isultis mga tao kung makita mo nga tuan na mo ni bisita mo sa simbahan. Pero ang tinuod pagasulti mo bisita mo sa simbahan o dili nagitaw nga hilig kaayo nga muhatag og mga istorya sa iyang isigataw kay lagi na uso magud ni karong marites. Mauna nga sagdi lang kay bisag unsa pay imong himuon, bisag unsa pay imong buhaton, naa magid hinuon na ang istorya sa mga tao. Ang importante lang nga kita nakasabot og nahibalo sa atong gibuhat, din magbuhat ang uyon sa kabubuton sa Ginoo. Well, last text nga kung basahon, sir, mga pangutan naman so kay ato na ning ato last text ato ning pulihan. Okay, Kuya John, maayong udto, mo-greet ko og happy wedding advance sa akong igagaw nga si Mayet. Yet advance happy wedding. Kaslon ka na gyud yet karong Huwebes og unya maihaw ka na sa Matadero. Hehehe. Salamat sa pagbasa, sir. Kuya sa ni maihaw sa Matadero. Okay. Ang Matadero god manguha man nagrasyon mangihaw na sa mga pulo pasumbingay. So ingon gid na dinha ni ana na mga bahina, laki o babae kung magminyo na gani, there's something behind, no? So ingon ana gid na, well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa matan-aw diha ang atong monitor aron atong mahibal-an kung diini gikan nga mga nasura o dapitas kalibutan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, dan salamat Brother John. Okay. Kuan lang manghigalag gamay lang kay si Brother Libby na ako ang kiwa man di ay makonect ning ihang microphone sa air. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers kutob sa naminaw og naglantaw karon sa atong Facebook live. So kamong tanan manghigala kinasingkasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat og mensahe namo dinhi ni Brother John, o pwede mong makapadalag mensahe sa comment section sa ato nga Facebook.
aniya pwede maka-send og mga pangutana or uban pang mga importante nga messages nga gusto niya ipadangat sa mga minahal sa kinabuhi, so isend na mahigala kay panahona nga atong pagabasahon. O niya ato dayang gi pahinumduman sab ang atong tanan nga mga kahigalaan karong gabihuna nga dinhi sa distrito ni Pastor Hill Edoliberio, no, nga karon nga gabihuna mao ang sinugdanan sa paghimuon nga crusade, no, nga paghimuon dinhi sa Bugo City nga pagdumalahan kini ni Sir Juby Espinedo, no, anha kana paghimo mga higala sa dinhi sa Prince Inn Hotel, no, dinhi sa Bugo. So gina-invite nato atong mga kahigalaan nga maminaw sa ato nga programa kay dunay mga importante kaayong mga topics nga paghisgutan sa matag gabi sa tulumanon mga kahigalaan. So mga kaigsunan, ginahangyo nga hinahinay na sad mo dito kay alas 6:30 or alas 6. So kinahanglan nga naana dito ta o niya atong mga gi-invite ano sa dito kay mag-start yun, mag-start ang programa karong alas 7 sa gabi kay 2 hours ramana ang programa nga paghimuon diha. So gina-welcome ang atong tanan nga mga kahigalaan diha, no, sa pagtambong sa matag gabi, 1 week na siya nga seminar. Okay, sa pagpadayon sunahan atong gipahinuduman atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga kahigalaan ngadto sa atong mga silinganan para nga sila sad makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Nga kung naamoy mga importante nga mga pangutana, abot ninyong ipadangat din higala, so mahimo nga mo text mo sa amo ni Brother John or pwedeng aron niyo ipaagi sa comment section nato mahigala sa Facebook, no? Aron ato din ang mabasa o niya mapadangat nato ngadto sa hingtungdan inyong mga minahal sa kinabuhi. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga nakita nato sa screen ato mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga kahigalaan nga nagapaminaw, unya naglantaw, unya niya mga messages ako na sugdag basa niya si Brother Alex Orhill sa Matag-Ob ni. Maayong gabi ninyo Sir Diheto og Sir Libby Clavis. God bless ninyo og sa tanan nga namati sa inyong pagwali sa pulong sa Dios nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Thank you Lord. Salamat sa pagbasa sir. Gikan ni Brother Alex Orhill. Anya niya po. Brother Alex, may gabi di ka, Brother Alex, ha? Salamat sa imong pagbiyo sa atong programa. Ato masaning konvertido dinis atong programa, Brother Libby, kay security guard ni diha sa geothermal sa tungunan niya. Salamat Brother Alex. Matag-obliti ni. Kalabanan sa atong mga makita to screen, mga ang uban na ni mga dili man ni Adventista sa una niya nahimo ng Adventista. Yes. Niapod si Brother Cesar Elguera sa Gihulngan sa Gihulngan City. Di palang po ni Dugay nga nahimong SDS ang pagpaminaw sa itong programa. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John, watching from Gihulngan. Okay, thank you kaayo. O niya-niapod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og nag-view karon, og maayong gabi usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niapod si Teody Kaubat Dukalang
O niya nag-send siya og unom ka mga heart. Nagpasabot nga gilabyo ning ayo ang ato nga programa. Niya pod si Brother Edwin Iscario, mayong Ebs ninyo tanan mga brad, pakigreet ko kay kanunay mi naminaw si Tio Lino Tayaktak, Brad Billy Gidayawan, Brad Dingdong Ofiasa, Brad Eddie Layos, labi na kay Lula Itay Ofiasa. Salamat. Salamat po kay Brother Edwin Iscario. Niya po si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya kamot nga nag-pray og duha ka mga heart. O niya po si Meliod Silasol, good eves mga kapaglaom. Unang gabi sa crusade, karon diri sa sitio Mahayahay, Barangay Kampurog, Bilyaba, Leyte, nga gipanguluhan ni Brother John Quison. God bless sa tanan nga manambong. Salamat kay dungan maguni ang mga crusade karon dinhi sa Central Visayan Conference. Labi ang daghanang mga crusade dungan karong gabi na. Pero dito sa Kampurog, Brother Libby, sa East Visayan Conference na to, di na sa Central. Pero ma-East man o sa Central Visayan Conference, sabay gid ni. Okay, murag sa Central Philippine Union Conference man nga. Wide, sa Union-wide man ni siya. Union-wide. Munandungan karong gabi na og start, mantong Dennis Bugo, si Brother Juby Espinido. Niya pod si okay, niya si Brother Henry Mindaros. Good PM sa tanan nga naminaw karon ang tinuod nga pagkasulti ang tao og magplano na gani nga moduol sa Ginoo, ang yawa pod maningkamot o pangdaot aron ang mga tao dili makahibalo sa kamatuoran. Ayaw gyud mo og duha-duha pagduol sa simbahan sa SDA aron inyong maobserbahan po og unsa ang kamatuoran. Susiha lang gyud ninyo mga higala ang kamatuoran. Okay, tambag ni Brother Henry Mindaros. Okay, niapod si Brother Jojo Tundag. Thank you kaayo. Dong, salamat kayo dong ha. Abi man ako og nawala nami sa imuhang hunahuna naa pa man di ay. So thank you sa kayo dong. Anya ato ning basahon, maayong gabi paring Kuya Libs o kang paring Kuya John, pahimuslan nako ning higayuna nga makabyo sa programa ugma trabaho na pod, pero ma-assign ko sa laing lugar basin dili na pod makamonitor sa programa. God bless. So, salamat kaayo Brother Jojo. Sa dilandong kay ingon ana magid na kinabuhi, pero tuuhi og lauming maapil o magikanamo sa mga pag-ampo, no? Mao magginay among mahatag sa inyo ha. Salamat kayo. Okay, niasad si Sister Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa mga naminaw og mitan-aw niining inyong programa. Og ingon man usab sa tanan nga mga SD Church member sa Matag Oblite Church. God bless. Okay, good evening Sister Erlinda. Niapod si Brother Jacob sa Balinog. Lanog ari mga brad. Salamat kaayo Brother Jacob, no? Salamat sa imo nga sound system diag, mga silingan diya nga namati. So thank you kaayo. Pwede mo maka-text o maka-message diri sa atong comment section. Niapod si Melissa Adokalang, nag-send po siya kunom ka mga heart. So thank you kaayo. O niya ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tagdon atong mga higala nga nag-send og mga heart og nag-like sa atong programa. Aritas mga nag-like mga higala, ato ning tanawon
niya si Analisa Arabis, Melanie Monasilio Sabroso, Emily Dilaw Hilig. Maayong gabi diha ma'am. Salamat sa pag-view ma'am Melanie. Thank you niya. Kumusta diha sa imong buotan nga bana si Dong Harvey? O ni sa bruso niya sininong boy. Kamusta na diha? Maayong gabi sa inyo. Labi na sa my beloved wife, Gian. Nya my beloved daughter, same him. O si Paikot, maayong gabi din ha dong. No? Nya sa kusad nga ugangan. Nya salamat sa inyong pag-view sa atong program, pagpaminaw sa program. Okay, niyasad si Basilio Teiro Notarion Jr. Niyasad si Abner Dualio, anya Warren May Hazelnut, si Piotone Warren Kugal. Anya niya po si Erlinda Neri Istaura, Meliod Silasol, Florinda Mauring Aguilo. Anya niya po si Jivne Jeris Malate, Henry Mindaros. Niyasad si Brother Alex O'Hill, Jared Jeve Mahipos, Plinius Jezebel. Anya niya po si Brother Jex Sumalinog. Anya aritas mga nag-send og heart mahigala, nag-love sa ato nga program. Ato nakita din si Brother John Michael Cinco, Eljon Tonyakaw ni Ja, Ronilo Itang, Emelda Osabil Boratso, Angeline Mendoza Matias, Jacob Sumalinog, Juan Mingo Goliemas, Emily De La Hilig, Alger Lepon, Vanessa Velces de los Santos, Roselyn Mainit, Nisabel Belaganas Necesario, Rel Jury Lucero Nunez, Melissa Dokalang, Enilia Del Saga Abayon, anya si Helen Romagos Ilarcusa, Kiana Faith Itang, niyasad si Rim Pardelio, og Dionisia Yunting Lasida. So muna atong mga nakita mahigala karong gabi na o niya ato ning tanaw niya apod si Real Jury Lucero Nunez. Mayong hapon diha sa inyo mga igsoon. So mayong hapon sab no, Real Jury Lucero Nunez. Okay, sa pagpadayon sunahan, balik ko kamo kang Brother John alang sa pagtagad sa pangutana karong gabi na. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta ani paghatag atensyon aning pangutana ni Ruby Cometa. Sister Ruby, salamat sa imuhang kuandre, sa imuhang pangutana dire. Unya tuohi lang nga ang amo nga pagtubag ani nga mga pangutana gihandom namo nga kamong tanang naminaw labi na nimo Brother Ruby kanana ang komita nga mahayagan pinasikad sa balaang kasulatan, no? Kay ang pulong sa Ginoo magtudlo man ni sa kahayag sa kamatuoran. Okay, ato ning kuano ni Brother Ruby, Sister Ruby komita, maayong gabi kaninyo sir. Kinsa man gyud ay ang dili makasunod sa gingharian sa atong makagagahom. Okay, salamat kaayo ha Sister Ruby komita, akong balikan ni maayong gabi kaninyo sir. Kinsa man gyud ay ang dili makasulod sa gingharian sa atong makagagahom. Okay, salamat kaayo Ruby komita sa imong pangutana dire. Unya ang imong pangutana mao ni atong pagasaluhan karong gabiuna og mao ni ang mutapos sa oras sa ato nga programa. Okay, unang-una kung ato nga tan-awon gyud, akong balikan niya kay kanunay ko manigyong gihisgutan, maayo gyud na nga masanay o mabansay mo sa pag-ila gyud sa maayo og dili maayo nga pag-ila. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 nagsulti,
ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Unya ko ani siya kalom man ni. So dinhi sa atong programa kanunay nga gidala ang inyong mga hunahuna, kanunay mo nga ginabansay dinhi sa balaang kasulatan kay kini nga programa based on the Bible man ni ug unsa may inyong mga pangutana ato nang gisandig diha sa Biblia. Kung mahimuot man mo o dili, basta kay naa na sa Biblia, kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan niyo na, kalom na ha. Busa kung unsa man diri ang atong hisgutan, ayaw ninyo huna-hunaan nga kami nangatake o nang hilabot sa inyo. Kay nga naman, kasulatan man unya ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung unsa may gitudlo dinhi sa kasulatan, maupuday among gitudlo, maunay among gipabati niini nga programa dinhi sa kahanginan. Sunod, tanaw ha, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gusto sa Dios nga ang tao matudluan pinasikad sa balaang kasulatan, pero ang tao lang maoy dili magpatudlo. Sunod nga gisgutan diha alang sa pagpamadlong. Gusto sa Dios nga badlungon ta sa sayop nato nga mga pagtuo ug pagkinabuhi, pero dili lang gyud ang tao magpabadlong, padayon gid siya. Sunod og alang sa pagpanulid. Gustos Ginoo nga tuliron ang atong nabawog o baliko nga mga kinaiya o pamatasan dinhis balaang kasulatan. Sunod nag-ingon og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Mauni ang upat ka mga punto ngano nga gimugna sa Dios ang kasulatan aron ang tao matudluan, aron ang tao mabadlong, aron ang tao matulid, ug aron ang tao mamatuto diha sa pagkamatarong. Busa tuguti lang nga kung unsay imong nadungog ug nabati, mao kanay pagtudlo, mao kanay pagbadlong, mao'y pagtulid ug mao'y pagmatuto sa pagkamatarong sa Dios. Maumban bitaw hinungdan nga kini nga programa gitagaan mo og kahigayonan bilang kabahin. Pwede mo makakuha sa question, pwede mo contribution. Unsa maning contribution? Makahimo mo pag-contribute. Sa unsa man ang inyong gihuna-huna nga makaayo nga butang sa inyong isig kataw nga naminaw, sige, contribute mo. Unya, pwede mo sa reaksyon. Pwede mong makareact kung unsa may inyong gitan-aw gihuna-huna nga sayop og dili mao sa among gihisgutan dire. Meaning, nga wa mo hikawi niini nga programa, pwede mo nga makasulod dinhi. Busa gihulat namo na ang inyong mga pangutana, ang inyong mga reaksyon ug mga contribution. Sunod niya, gituga sa Dios ang balaang kasulatan aron ang tao matudluan. Bahin sa imong pangutana, Sister Ruby Comita, nga kinsa magyud ay ang dili makasulod sa gingharian sa atong makagagahom o sa Dios. Pamatii kini ang gipamahayag ni Apostol Pablo dinhi sa nahaunang Korinto. Kining nahaunang Korinto ikaduha kini nga libro out of 14 books nga nasulat ni San Pablo, kay si San Pablo manggod sa tanang mga apostoles siya ra mo'y pinakadaghang libro nga nasulat dinhi sa Biblia, 14 ka libro. Og ang nahaunang Korinto, ikaduhang libro ni, kay ang unang libro sa Biblia ang nasulat ni San Pablo ang libro sa Roma. Mauna nga kung magbasa ka sa Roma, kasagaran gyud ang ilang mga kalihukan dito sa Rome. Mo inia na hisgutan dinhi tungod kay kining librohan nasulat magyud ni dito sa dapit sa Roma. Unya kini sang Korinto dito sa ni nasulat sa dapit sa Korinto. Unya pamatii kini ang gihisgutan sa nahaunang Korinto 6:9 ngadto sa 10 kung unsay gihisgutan dinhi kay ang imo pangutana, Sister Ruby Comita,
nga kinsa magyud sir ang dili makasulod sa gingharian sa atong makagagahom. Kung ato ning tan-aw dinhi ang nahisulat niya ang gisulti dinhi sa naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 nagingon, sa walay duha-duha kana ganing way duha-duha sure ba gyud na wa gyud duha-duha sure gyud sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period na. Kinsa ang dili makasulod sa gingharian sa Dios? Ang mga dautan. Ang imong pangutana, Sister Kumita, ang imong pangutana, mauni nga kinsa man ang dili makasulod sa gingharian sa atong makagagahom, sa atong Dios. So gisulti dinhi sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kinsa di ay ang dili makasulod sa atong gingharian sa atong makagagahom? Ang mga unsa dautan. Ang mga dautan period gina mo'y dili makasulod sa gingharian sa atong makagagahom, gingharian sa Dios. Karon ako ning ipadayon hinuktok kininyo pamalandunga pag-ayo kay ang Biblia gyud muprangka gina og sulti sa tao, dili na manaha-taha, dili na managduha-duha, kay mao ana ang kinaiya sa Dios. Kay ang Dios may nagmugna aning kasulatan, prangka ang Ginoo. Unya, ug prangkahan gani tas Ginoo, dawata na kay gitudloan man tas Ginoo aron ta maluwas. Tanaw ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong, ayaw pagpalimbong. Ang mga taong makihilawason, unsa maning makihilawason, mga taong makihilawason. Kining mga taong makihilawason, kana bang, ambot lang, ug unsaon paghulagway ning makihilawason. Nga naman, nahinumdumos ng labay nga tuig, nga usa ka siman ang utana sa atua, 5 na kabuok iyang anak sa gawas. Mo na gitawag makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Mobitaw na nga ining-ingon ko nga ang Biblia mo prangka na pagsulti, dili na manha-taha, dili na manuhaduha. Muna nga gituga man sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, kung unsa may gitudlo dinhi nga ang dili makasulod sa gingharian sa Dios gisulti mga makihilawason. Munang ayaw gyud pakig-ismiringhoy niya nang dili nimo bana ug dili nimo asawa. Nganuan mahug ka man ang nagfornication, makihilawason. Unya ngano man kuno be? Nganong namana nagminyo pa man ka kung di ka kuntinto sa imong bana? Nganong nagminyo pa man ka ug dili ka kuntinto sa imong asawa? Wa na lang unta ka magminyo kung mauna. So ang gisgutan dinhi nga walay mga wa kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos unya sunod dinhi o mananapaw tan-awa ni ang gisgutan na po dinhi ang sugo man ni des na pulo ka sugo sumala sa Exodo kapitulo 20 unya 3 ngadto 5 dili ka magbuhat mga larawan ug mga linilok di magyukbo nila sa mga Diyos-Diyos. Unya ni ama dinhi mga makihilawason ang nagsimbag mga Diyos-Diyos. Gisimba bagod na? Yes, gisimba na. Sumala sa Isaias 45:20 nagsimba sa mga larawan nga dili makaluwas. Maghatag lang gyud ang taog mga rason ug katarungan pero nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos. O mga mananapaw, o dili ba ninaan is na pulo ka sugo, nga dili ka manapaw. So nagpasabot ni nga ang mga sugo nga gihisgutan dinha sa daang tugon, gihisgutan po din sa bagong tugon, nag-exist gyud ang kasuguan kay wa man mo anhi si Kristo aron pagbungkag sa kasuguan. So mga mananapaw, o nakighilawas sa isig kalalaki o isig ka babae. Mao man ni ang mahitabo ni nahibaw na mo nga mahitabo magina bag-o ra gani ikong nakabantay gyud nga kinini ang tinuod madiay na kay nako mag-istorya-istorya pulos lalaki maghilawas, pulos babae maghilawas.
Unya kining mga butang nga gisultis Biblia mga dautan. Dautan di ay ni nga buhat ang pagsimbag Dios, ang pagpangkighilawas sa isig kalalakig babay, uy dautan kana nga buhat. Nga dili di ay na makasulod sa gingharian sa Dios o sa Jays akong basahon no, o kawatan. O naamanas na po kasugo dili ka mangawat. Unya yanu-yanuhon lang pag-ingon nga wa tay labot sa pagtuman ni ana, kay ni atas kasuguan sa espiritu. Unya bitaw ug makapatay na, makatigbas na, dayon magtago-tago, dayon magsibat-sibat. Nya wa man kahilabot nya nganong mapriso man kag mangawat ka, magpatay ka. Mo ni mga kawatan o mga hakog, kanang kinaiya bang hakog maayo lang na og maoy tagaan pero pagpanghatag na kuli gigay na siya manghatag ngano man hakog man na siya anugnan man na nga manghatag munang mga hakog unya o mga palahubog tan-awa kumun gigni nga talan-awon sa atong panahon karon bisan asang dapita bisan asang lugara lalaki ug babae mga tigulang ug mga hamtong bisan pa ang mga batan-on karon grabe na mudag palahubog dinhilas bugo di man gina maiwasan nga naatay mga kaila kay day man nag-ingon sir shout out sad mi dinha sa inyong program sir minaw baya mi ko maminaw di ay muday pila mo diha kabuok sa inyong boarding house sa ubay-ubay mi dinha oy maminaw mamis inyong program sir unya tan-awa unsay taod-taod sige istorya ko tagay ta sir sa una ging pagkadungog nako na ang nagsultis ako nagtagay ta lahi nahugaw gyud ang akong pagsabot gitutukan ako ang babae kay ang katarungan tagay ta sir kay sa mga drama gud sa radyo dayon man nag-ingon nagtagay sa lawas nung kalipay ang tagay di ay gipasabot nila sa ilim nun kay ang laki gud mag-inuman ang sa mga babae tagay meaning mag-inom ta sir. Uni ang gisgutan din mga palahubog. Tandaan nimo. Kini di ay paghubog-hubog mga kaigsunan. Usa kini kaseryoso nga butang dautan kana sa atubangan sa Ginoo. Pero gipili sa kadaghanan lalaki ug babae nga maghubog-hubog sila gipili ang pagkadautan diha atubangan sa Ginoo. Nay uban nga dili na gid pwede kung kada adlaw dili makainom og mga ilim nun kay panugnawon kuno sila magkurog-kurog kuno sila kana bang matawag nimo og alcoholic dependent na ang ilahang lawas unya gisgutan dinhi mga palahubog lalakig babae pastilan batan-on og dili mga palahubog ang mga asawa mo tupong nas pagkapalahubog sa bana mo bitaw nang ingnon sa uban nga pulos mo ni palaigit ning magtiayuna ngano man mga palahubog sunod tigbutang-butang unsa man ning tigbutang-butang kana bang himo-himuan buhat-buhatan ka og mga istorya tigbutang-butang uy kaingnon lang nimo nag-unsa na seryoso gyud ay kay na nga butang atubangan si Ginoo dautan gyud ay na ang pagbutang-butang o mga malapason sa balaod tan-awa sa ubang bersyon malapason sa kasuguan dunay ubang nga nagtudlo nga muguwa na taron sa kasuguan muguwa na tas relihiyon kulbaan ta maminaw anang mga klasihas mga pagpangwali bisan dinis bugo diha sa mga public place na ay magwali dinha ay wa kunoy makatuman ni ana pero ang gisgutan mga malapason sa balaod munang kamong nagtudlo nga wa na nang sugo di na angay mo sunod sugo kay way makatuman ana andam-andam na lamong daan ngano man malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios tandaan ninyo kana nga kining mga butang nga gimensyon na nga daan ang mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios nagsimbag mga Dios o unya mga palahubog, mga mananapaw ang nakighilawas sa masig kalalakig, masig kababae. Kining tanan mga kaigsunan nagagikan sa balaang kasulatan gitudlo kini sa Dios aron ang tao matudloan pero bisan pag ang tao natudloan na kay kung nakadungog karon naminaw ka nakabati ka natudloan ka na
Pero padayon maghihapon na. Tanawan ng pagkapalahubog. Wa gid ko kadungog nga naay mga palahubog nga ning reklamo sa presyo sa tanduay ug skulapo. Pero reklamo sa kuan presyo sa litros gasolina, ang reklamo sa presyo sa bugas, ari hinuon idakdak sa presidente. Ha? May ang presidente mo nagnegosyo, gihimo ang tanang mahimo sa presidente, pero naagay mga taong mo rebelde. Unya tan-aw na to ni kay na dili man di ay makasulod sa gingharian sa Dios. Unya ni apa atong basahon dinhi kung unsa pagid gisubli. Dinhi sa Galacia, kining Galacia mga kaigsunan, ikaupat kini nga libro sa sulat ni San Pablo gikan sa Roma. Atong basahon na Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 21 nag-ingon. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa mga tawhanong kinaiya, period na. Kanang pulong ganing sayon, di ka maglisod. Dili ka maglisod, sayon ra gyud na. O niya, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Mana nga pastilan ngano bagyod nga kanugon sa imong kalag nga gipakamatyan ni Kristo dito sa krus nya maimpierno ka lang tungod sa imong paggabigaon. Matud pa dinhi nga kanang salawayon nga pagkighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Tanawa ning hugaw og hilas nga mga buhat kay bawo na mo na unsa na di ko na lang na i-detalye. Sunod nag-ingon, ingon man sa mapagsimba sa mga Diyos-Diyos. Gihuna-huna ninyo ng makatabang maluwas mo, makalaglag hinuunas inyo. Pagsimbag mga Diyos-Diyos, ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay. Kining pagpamarang, imbibi ni akong gibasa, maing balita, Biblia. Na man ay mahitabo magin na, kay naa mapoy manuhol, na kay naa may mudawat og suhol. Barang, maning pagpamarang. Unya, kinini ang dinumtanay, unya pagpakigbingkil kanang kanunay balang naglalis-lalis na munay budlay na sa kasina gisayunan ka og unsay butang nga maangkon o makabot sa isig katawo sa silingan, masuya ka, masina ka, uy kana daing pagkamasinahon unsa man di ay na nga kadelikado ba di ay niya na. Sunod kapungot. Ang tawag mapungot, tanawa, unsay kuan, unsay himuon na magbuhat nagdautan. Sa kahakog, mo nang hakog gani, dili ba ganahan mamahin sa uban. Unya, kung naay kahigayunan, gusto niyang iadaghan siya'y makalamang, mo nang manghakog. Unya, sa pagkabahin-bahin, kana bang tig-iya-iya sa ubang bersyon ni? Kana bang dili ba hiusa nya sunod pagka masinahon masinahon pagka palahubog kini daghan maging matamaan ani ngano man gisayunan ka magkumbira mag-birthday kasal unsa bisa pagdili stilan gyud common gyud kani pagka palahubog. Unya pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog mga butakal ba kayo. Unya mapatuyangon mahitungod sa lawas nung kaibog. Ug uban pang mga butang nga sama niini, busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. So panlandungan ninyo nga naman, di ay ko dapit sa gingharian sa Diyos. Ang mga palahubog, nagsimbag mga Diyos-Diyos, o unya kanana ang mga madinuntanon, hawa na luna sa gingharian sa Diyos. Dugang pang gipasabot dinis bala ang kasulatan. Sumala sa gihisgutan sa Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 8. Nagsulti yun na, 21:8 sa Pinadayag. Nga matod pa dinhi sa nining bersikulo nag-ingon dinhi 21:8 nag-ingon dinhi matod pa dinhi nga gisulti dinhi apan ang mga talawan katong
nga sabot nas kamaturan, di mo alagad sa Ginoo kay di mo sugot ang ginikanan, di mo sugot umaga, di mo sugot ang ugangan, no? Muna mga talawan. Ang mga wala magtuo, kadungog nas pulong si Ginoo pero di gihapon tuhuan. Ang mga malaway, ang mga mamumuno, meaning mamatay tao, mga kriminal, ang mga makighilawason, ang mga salamangkiro, ang mga pagsimbag mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Asay dinhi sila paingon, adto nas linaw nga kalayo ug asupre. Wa nay luna sa gingharian sa langit, Sister Kumita. Dalaygon ka nga imong nadungog ang pulong sa Dios, mabuhay ka sa walay katapusan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot nining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon kining atong nakita sa screen. Okay, niya si Melissa Dukalang, great ko Brad, nila ni Brad Naring Hinaro, kay Dukalang Boy, Dukalang Bibi, Dukalang Chudi, Dukalang Teresita, Dukalang Sister Joraline, Emily, Angel, Chloe, Nelson, Joshua, og Joleto Brincelio, watching from Pluto, Uno, Montebello, Canangalete. Kiniya po si Sister Gloria Ferrer. Good morning, Brad John, Brad Libby, og sa tanang naminaw, labi na sa akong manghod, Diverge, og Dong Nestor Olivar, diha sa Kayang. Good morning, Padre Ernest Canada, Sis Glo, diris ato sa Pilipinas, gabi na gyud. Okay niya po si Lito Palin, maayong gabi Oy, ninyo. Bradley, Diha, thank you Brad so Libby much. og Brad John. Thank you, Brother Lito. Niya po si Lynn of Keria, maayong gabi sa tanang naminaw sa programa og sa inyo Kuya John og Brother Libby. Amping mo permi Kuya sa inyong trabaho. God bless po sa atong tanan naminaw na pod midiri sa kinatarkan. So thank you kayo Sister Lynn of Keria. Niya po si Brother Jumil Rosasinia sa Kadwawan. Good evening Kuya John o Kuya Libby. Good evening Brother Jumil. Oban sa tanan natong mga kaigsunan. Niya po si Sister Gloria Ferrer, hasta bayot dili makasulod sa langit, nakabasa kos Bible ana. Tinawad. Niya po si Chel Notario Aragon, mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Naminaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Kuya Libby. God bless sa tanang tigpaminaw. Niya po Brother Henry Mindaros, giklaro na diod ni pag-ayo, mga higala, kita nalay magpili, hain atong sundon ang Ginoo ba or ang Yawa. Okay, thank you kaayo. Binigyon sa to paghanay Brother John ang pangutana. Ang iyang pangutana, kinsa mag-Judaizer ang dili makasulod sa gingharian sa atong makagagahom. Okay, salamat kaayo no. Simple kayo, bisag di basawan ang Biblia. Bisan og kanang binayabaso na to og tubag. Klaro yung kayo nga ang di makasulod sa ginharian sa langit ang kadtong mga taong nagbuhat og daotan. Kay yawa gani nakalapas nakasa dito, gisalibay man gani gikan sa langit, kay ang langit dili butanganan sa mga makasala, kundili butanganan niadtong mga taong nagreporma sa ilang kaugalingon, niadtong mga ningbiya sa pagkadaotan og mituman sa kabubuton sa Ginoo. So ang langit gitanyag na, gi-offer sa Ginoo alang sa tanan. Way pili, maun sa may atong dagway, maun sa may atong kahimtang, ang langit para na sa tanan mga higala. Pero ang gusto sa Ginoo nga ang iyan ang pagbuot mo'y atong sundon, dili na ang atong pagbuot mahigala. Okay, karon sa atong mabasa diha sa balaan ng kasulatan, bisan pamanggani sa libro sa Buhat 16, nga gisgutan diha, nga kung gusto tang maluwas, mutuot akang ginusos, kay wa may lain nga gipadala dinhi sa silong sa langit aron ta maluwas. Sa Buhat 4, versikulo 12,
si ginusos ra gyud. So nagpasabot nga kung naghandom tang maluwas, una motuo ta kang Ginoong Hesus. O niya sa dihang mituo ta niya, atong buhaton sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas. So kinahanglan pod ang bautismo sa diha nga nakaplaga nimo ang kamatuoran. O niyon sa may mga butang nga atong biyaan og atong buhaton kung gusto tang makasulod sa ginharian sa langit. So akong sublion ni og basa ang unang Korinto 6:9 og 10 aron mapahinumduman gyud tag-ayo mga higala. Niay pahayag ni San Pablo dinhi sa maayong balita ang Biblia. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa ginharian sa Dios. Sa way duha-duha giingos Biblia. Wa gyud daotan makasulod sa ginharian sa Dios. Busa kung nagbuhat tag daotan kay wa may daotan makasudlon to, wa may duha-duha, wa may pasudlong daotan dito. Ang atong biyaan, atong buhaton biyaan nato ang mga buhat nga daotan mga higala aron pa makaadto sa ginharian sa langit. Kay dayag og klaro ang Biblia nagsulti matod pa San Pablo sa way duha-duha walay tawo nga daotan na makasulod sa ginharian sa Dios. Ano sa mga butang nga daotan atubangan si Ginoo? Naging ato mabasa nga ayaw limbungin yung kaugalingon. Mga tao makihilawason daotan nga nabuhat. Ang paghihilawas gitugot na mahigala gasa na alang sa mga managtiayon. Outside marriage siya sala. O niyon sa pagyudning mga buhat nga daotan nga angay natong biyaan, ingon dinhin pagsimba sa mga Diyos-Diyos o nagsimba tag Diyos-Diyos di po ta makaadtos ginharian sa langit. Unsa pagyud mananapaw di pod padtuon dito magkighilawas sa isig kalalaki o isig kababae. Delikado pod kayo, di gyapon ta kadayon sa ginharian sa langit. Kawatan, hakog, palahubog, tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa ginharian sa Dios. General na, atong nabasa sa katapusan, nag-iyon ang psychologist, mga malapason sa balaod sa Dios, dili makasulod sa ginharian sa langit. Kung mga balaod sa Dios, na kung atong lapason ingon mas Pablo, malapason sa balaod sa Dios, dili pasudlon sa ginharian sa langit. Ang 10 Commandments, balaod ba sa Dios? O balaod ba sa Dios? Busa kay balaod ba na sa Dios, ingon San Pablo, walay malapason sa balaod padtuon dito. Sa dihang namatikda nato nga naglapas ko sa balaod. Dili paawahi ang tanan higala. Karong panahon na atong tumanon ang balaod sa Ginoo. Sa manaas na po kasugo aron ta mahibaw ni ana. Ang number 1, gidid-an ta sa pagbaton og lain nga Dios. Sa to pa ang Dios jud nga tinuod may atong batunan. Kanang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Nagpasabot kanang creator nga Dios. Unya ikaduhang sugos Ginoo. Gidid-an ang tao sa pagbuhat og bisan unsa nga graven images o pagsimba sa mga binuhat. Bawal na, atubangas Ginoo, mangselos ang Ginoo. Ikatulong sugo sa Dios, gidid-an tas pagpasipalas ngalan sa Dios. Ikaapat, gisugo tas sa paghinumdum sa adlaw igapahulay Sabado. Anya ikalima, gitudluan tas pagtahod sa ginikanan. Ikaunom, dili ka magpatay, dayon di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, dili ka maibog. Mauni ang napulo kasugo sa Ginoo. Nag-ingon si Pablo, walay tao nga malapason sa balaod nga pasudlon sa ginharian sa langit. Unsa akong buhaton aron ta makaadto dito? Simple ra. Ang atong buhaton samtang nagtuo ta kang Hesus, mutuman ta kung unsay iyang gisugo aron ta makaadto dito. So importante na ang pagtuo ngadto kaniya, ang pagtuman o pagtalikod sa buhat nga daotan aron ta makaadtos ginharian sa langit. Wa naman tay panahon mga higala sa di pahingpit a puso atong tulumanon ni ang atong theme song.
Mga higala, mag-ampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, ang mga nagapaminaw, lamdagi sila, o kabiga nga makapangalagad